everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Fighter gi ko. Kay ako nalago usa. Kung di ko kamao mo protect sa akong kaugalingon, kisa may mo protect nako. Ako. Oh, syempre kay personal lawyer guti ka. Akong ipasabot. Paminawa para na ako. Tayo pa sa nanawag si Irene. Hello? Usa? Nasunog ang bahay? Oh, ha? Marvin, nasunog ang ilang bahay ni Irene. Kuyugi ko, dali! Hala, kadago sa sunog. Dinhi na lang ta. Di naman ta kadto sa unahan. Oo, sige, mangita tag lugar. Kunta ko na kung balik sa Irene. Maglisod kong ginawa. Dagan kong nahigos nga aso. Panigamot na nga makalabang ka. Kuyo ka ng daghang mga tao. Alsa ko na runa kay lisod siya dagan. Maglisod kong dagan, Irene! Di ba kayo okay ang ako tingin? Panigkamot na lang! Maglisod. Dali kalisod sa kong dagan, Diribe! Ay, sige na. Ano ba kinarte ha? Kuyog na ng mga tao. Hindi naman makontak si Irene. Na-worry na ko inida. Uy, kalma lang. Luwas ra lagi to sila kay nakatawag pagod siya nimo kaganina. Digi ko mahimutang. Saan man niya? Kalma lang lagi. Okay ra lagi to sila. Si Irene rin akong kabalak-an. Uy, bahala na tong duha. Dito ta. Dito ta. Ang bana ni Irene oh. Si Runa lagi na yung Elsa. Hain ka si Irene. Ato na to. Ibutan na taga ha? Sakit na kong bukton. Okay, pero ayaw ko biyaya. O pabaya mo wag tanga kong kahadlo. Oo. Di na lagi tigabihan. Saan mo to sa Irene? Nawari ka niya? Oh. Sagdi to siya, uy! Ang ako ba? Sagdi lagi to siya. Mas may mga gani unta ko na apel to siya sa kasunog. May makadungong ganin mo? Ryan! Angel? Hain sa Irene. Ako bitang gipangita. Niyo naman to siya o gawas na mo. Nidagan man siya. Nabiyaan ka ni niya kay maglisod man kong dagan. O pabaya ko maayo. O pamaayo ni akong tiil. Pamayo imong tiil. Nag-jogging malagay gaganiha sa iyong buntag. Maubitaw nga, nalisag balik kay iyang giahat og jogging ganina. Oo, mauna. Nalisa pagbalik ang akong tiil. Maong gialsa na lang ko ni Ryan para makagawas mi. Ingon ka nangita kasi mong asawa. Nagpuyo ra lagi ka. Mangita na ko, attorney. Ako rin yung gipahilo na si Rona din eh. Mangita na ko, ha? Siguraduha lang yun nga okay ra si Irene Ryan. Kay kung dili gani, aslon tagid mong duha ining babayana. Mangita ko. Pangita ko na ko sa Irene. Balik na yan, Ryan, ha! Ayaw pagdugay! Aray! Ang akong braso, oy! Ano, wag ko ba ni maayo? Pag-ampo lang nga okay ra si Irene. Kay tinud-on yun ako. Nga aslon ta mong duha si Ryan. Pero sa dili pa, palion ko nitiwas imong braso. Ay! Pero ang pangutana, nawatan ba sab ka sa ginawang imong pag-ampo, ha? Dari, agay! Ha? Buhi ka na akong bukton ba? Ah! Aray! Ang akong bukton! Iyang... Napiang ni siya daan niya natiwasan karon. Nasyamda na tungod sa dagadagan. At ano, siya... Lagi looy ki kayo. Noy! Noy, tabang! Hoy, ay napangangin og bang tao oy kay apektado sa nasa sunog. Buhi anti ka kung mag-behave ka. Kay kung dili, balion ko gid ni imong bukton og lahos. Okay, sige. Buhian na tika. Ay,
Ginoo ko. Ginoo ko, salamat. Salamat ka nakaginawa na ko. Salamat. Sila ka si Ryan ug si Rona. Na okay na ka to sila. Oh, honey! Honey! Han? Salamat kinakitaan kita ka. Nabalak ka na kay kunin mo. Salamat ka, okay na ka. Han, salamat. Oh, oh. Dami na ko na kay Pakina ko. Ha? May mo pagod na. Asawa ko ti ka. Mao bitawong gipasiguro ti kang pakuyog sa mga tao ganina kay aron sigurado maluwas ka. Oh, di masagod na ko pwedeng biyaan si Rona kay enjoy pa man siya. Ay, ako na lang rabay pamilya ng igagawa. Oo niya. Naman si Rona ron. Okay na siya? Okay na. Tuwaman sa sila si Angel o katong attorney kuyog niya. Naa sila si Angel o attorney. Oh, dali. Gunit ako kay alsahon ti kapaingon nila. Ayaw na. Makalakaw na ko. Mugunit lang ko ni mo. Sige, gunit ako. Gunitan sa tika. Inay lang. Masay na kalindot yung mabayhanap. Dali, era kayo mo uto-uto. Save na gwadong demonyang angel. Anong pa man mabalik si Ryan? Asa naman to siya, uy? Siyempre, nangita siyang asawa. Yago tong asawa. O ha? Nisulti na gina sa attorney ha? Nagpasabot na nga nairita na sana siya sige paminaw nimo. Ah. Kanay mo mga lihok no? Di mo lagi yung gipaklaro. Nga dili gid mo tinuod nga manag-agaw. Naka na sad ana ha? Kusog kay ka mamasangil. Kusog kay ka magtumog-tumog istorya. Kusog kay ka magbuhat-buhat og istorya. Ikaw dili. Oh, nana sila. Oh. Oh. Okay ra ka na sa Irene? Okay raman tingali kay naglakaw raman sad siya nga gialalayan ni Ryan. Bisit. Awa gani oh. Ganong kikare man nagpaayo ni Ryan si Irene. Ayro na. Ano ka diha? Pura magkagkakit-kit tunog tao. Nakakagid ka, uy. Ay, salamat. Nakitaan ra gyud nako. Nakaari gid ay mo. Oh, syempre. Pag ingon nimo nga nasunog ang inyong bahay, nilukpa din naming attorney. Salamat kaayo ninyo ha. Basta man okay ra ka? Wa kay injury? Wa raman. Ganina lang medyo lisod ginhawa tungod sa aso. Pareho bitaw ta ganina han. Pero salamat nga okay na ta karon. Murag luya man ka? Oh, Mao bitaw nga ako ra gid siyang gikuptan pag-ayo kay luya man. Yan, sakit na sa nga kuntiil yan. Ligod lang ko na sa simento. Di na ko pwedeng buhian si Irene kay luya siya. Luya bitaw si Irene no? Ato na siya dadon sa ospital. Ayaw lang. Usa inyo? Han, dili uy. Dadun yung ka sa ospital. Sige. Dalo na to siya sa ospital. Tuwa para ba sa unahan ng akong sakyanan kay dili ba kasudin eh. Ako lang siyang alsahon paingon dito, attorney. Oh, mas labing maayo. Unya ako. Bilin ka. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.